Kung kabalo ka lang sa rules sa basketball, pero dili ka kabalo lula, sa iyong bang pagtuo is matawag ka na basketball player. Dili. Di ba? Dili mo pasabot na kabalo ka kanan na rules sa basketball is basketball player na ka. Unless kung ikaw udula ang basketball, wato sa court, o makikitula, o busyog sa bola, o mabuhat sa tanan na rules sa mga basketball, diha pa ka matawag o basketball player. Ingon anak mo ang ulo sa Ginoo. Even imuhang basahon ang Biblia, cover to cover, tanan imuhang nahibaluan sa Biblia, pero dili mo pasabot na Kristohanon ka. Dili mo pasabot na ikaw magtutuo tungkol kay ikaw nakabasa o nasay sa Biblia cover to cover. Pagkawag lang ka na Kristohanon, kung ikaw nakaila sa Ginoo, o gilawang di mo ituuhan si Ginoo sa Kristo, diya sa imuhang kinabuhi, ingon nga imuhang Ginoo o personal na manluluwas. Diya sa imuhang kinabuhi. Sa kapakamatawag nga Kristohanon. Na si Philemon, usap na tao na bituo sa Ginoo. O nagkinabuhi nga Kristohanon. Basta si Philemon? Si Philemon, usap ka tao na bituo sa Ginoo o nagkinabuhi ingon na usa ka Kristohanon. Kung ikaw matawag ka nga usa ka Kristohanon, kung ikaw bituo sa Ginoo o nagkinabuhi ingon nga usa ka Kristohanon. Kaya daghan mga tao nga adunay pagtuo sa Ginoo, pero wala nagkinabuhi ingon nga usa ka Kristohanon. Ito wala. Tingali, basit isa ka anik. Kung pinaguna-huna ka na ikaw luwas na, kung ligo na alang kaligo, na ikaw luwas na, o pwede na ikaw na magpabatlong ng kalibutanan. Pero si Philemon, lahi siya. So, kay Philemon, nakailang siya sa Ginoo. Kung kinabuhi siya, ingon na usa ka Kristohanon. I always thank my God as I remember you in my prayers, because I hear about your faith in the Lord Jesus and your love for all the saints. Ngunit ang nakita ni Pablo ngadto kay Philemon, I always remember you in my prayers because I hear about your faith in the Lord Jesus and your love for all the saints. So nahihigugma niya ang Ginoo o gihigugma usab niya ang tanan ng mga Kristohanon. Which is, dapat kini ang makita sa usa ka tinuod nga Kristohanon. Now, Philemon was a man of faith and love. Si Philemon, usa ka tawo sa pagtuo o sa hukma. Ikaw ba, patawag ba ka na tao sa pagtuo o sa hukma? Kasi tao na ta sa pagtuo, pero dili ka tao sa hukma. Kita ng mga Kristohanon sigurado na to, na kita adunay pagtuo o aduna kung tayo hukma. Ang Book of Philemon, isulat kini ni Pablo. Si Pablo ang maoy writer sa maong libro sa Philemon. Ano sa niya isulat? Yan itong panahon sa 60 AD. Ano sa niya isulat? Ang Book of Philemon, isulat niya kini dito sa prisuhan. Kung asa na prisuhan, probably dito sa Roma. O kung kinsa niya kini isulat? Gato ka Philemon. Isulat kini ni Pablo, gato ka Philemon. Usa ka prominent sa Kristohanon dito sa Colosas, sa Colossae. Ganong gisulatan man niya si Philemon. Tungod kay aduna siya ipadala dito na usa ka tawo nga ginganlan og Onesimus. Alam mo Onesimus? Now, kini si Philemon, usa kini kasuod nga higala ni Pablo o kauban ni Pablo diha sa buhat. Ang mga katauhan diha sa Colossae, nagtigom sila dito sa panimalay mismo ni Philemon.
O kini si Philemon, naluwas siya diha sa ministry ni Pablo. O si Philemon, usa ka hospitable na tao. Wala yung ginatiya ni Philemon. Di lang siya nagatuo sa Ginoo, pero nagkinabuhi siya ingon na usa ka Kristohanon. Now, kining sulat niya ngadto kay Philemon, nagahisgot kini mahitungod o sulat kini mahitungod ngadto kang Onesimus. Now, kinsa man si Onesimus? Si Onesimus usa ka runaway Christian. Now, in verse 17 and 18, we can see a picture of salvation. Makita nato ang hulakway sa kaluwasan. Ang atong mensahe ay gitawag kini of faith and love. Now, first, Paul was willing to pay Onesimus debt. Tanawa si Pablo. Si Pablo, andam niyang bayaran ang utang ni Onesimus. Si Onesimus, aduna si utang kadto kang Philemon. O si Pablo, ningon siya kang Philemon, if he has done you any wrong or owes you anything, charge it to me. Kung siya nakautang man kanimo, bayaran, i-charge ka na sa kuha, kay bayaran mo ka na. Posible, kasi Onesimus, nakautang siya kang Philemon, una siya mikityas, mitakas, mitagan. O posible, si Pablo, nag-refer ni ini sa pag-antos ni Philemon sa diha na siya na lang nabili sa ministry, kay biyahan siya ni Onesimus. Yan mga si Philemon o si Pablo, nag-upan sila sa ministry. O niya, si Pablo na priso dito sa Roma. O niya, si Onesimus, posible kauban sa ni Philemon samtang wala punta si Pablo. Pero tungod kay ni Ikyas, ni Dagan, ni Sibag, si Onesimus, nag-inusawa karon si Philemon sa ministry. O mula ingon ni Pablo nga, kung nakautang man si Onesimus sa imuha, i-charge lang sa kuha. Nawata siya diya sa imuhang panimalay. Kaya ibalik man si Onesimus sa panahon. Now, second, Philemon was asked to welcome Onesimus as he would welcome Paul. Una, na si Philemon, ihangyo siya ni Pablo, nadawaton niya si Onesimus, niya siyang balay, sama sa pagdawat ni Philemon kang Pablo diha sa iyang panimalay. Now, igalag mga kaisunan ko diya sa Ginoo. Sama usab kang Onesimus. Kita sama kang Onesimus. Nakautang sa Ginoo. O aron dawaton kita sa Ginoo, kinahanglan bayaran ang atong utang. Kining utang mao atong pagkamasal. Dili kita takos nga moatubang diha sa Ginoo. Dili kita alay nga moatubang diha sa Ginoo. Tungod sa atong mga sala. Unsay ingon sa puno sa Ginoo sa Romans 3:23. Kay nakasala ang tanan ug ang tanan nahilayo sa himaya sa Dios. Unsa ang nakapahilayo kanato sa himaya sa Dios? Ang atong sala. Ang atong sala mo'y hinungdan nganong tunay gap gikan kanato o sa Ginoo. Kung si Onesimus aron dawaton siya diha sa panimalay ni Philemon, kinahanglan bayaran ni Pablo ang utang ni Onesimus. Aron welcome siya sa panimalay ni Philemon. Kita usa, aron kita makadungol sa Ginoo, kinahanglan bayaran ang atong sala. O mabayaran lang ang atong sala, inaagi ang Kristo. Kaya kung dili bayaran ang atong sala, kita ang atong kamatayon, mako'y bayad sa atong sala. Kaya ang pulong sa Ginoo na ingon sa Romans 6:23, for the wages of sin is death. Kaya ang bayad sa pagpakasala, kamatayon. Now, ang 2 Corinthians 5:21, God made Him who had no sin to be sin for us, so that in Him we might become the righteousness of God. Siya nga walay sala, nagpakasala, alam ka nato, parang kita mamatarong diha sa Ginoo. Inana ang
Inana ang buktong pag-agi aron kita dawaton diha sa presensya sa Ginoo. Christ death on the cross made it possible for our sin to be put on Christ's account and His righteousness to be put on our account. So, unsa man ang atong himuon? We must place our faith on Him. Kinahanglan atong ipanghimutang ang atong pagtuo diha kang Jesucristo. Ang kaluwasan dili siya usa ka parehaan ng get out of jail free card. Nakanan ikaw, daan ka o parol sa usa ka president, and then kanang parol ihatag na sa iguha is maulang inuhang representa sa asa ka sa alto. Dili in ana ang Christianity na dawaton nimo sa Jesus Christ, sunod ka sa prayer, pagdawat ng Jesus Christ, wato ka sa bahan aron simba, and then pagkahuman okay na sa imuhan, nabisan mo sa imong buhaton sa imong kinabuhi, kay lagi i-pray na nimo ang kining salvation prayer. Is enough na kung mamatay ka, ikatupang nimo sa Ginoo, i-present lang nimo imong free card. Nagikan sa imong pagkabilago, bringon ka sa Ginoo nga nara ang ako ang free card. Ang kining gagawasan na ako gikan sa akong pagkabilago sa akong sala. O enough na rin para makasulod ko sa imong ginarihan. Dili na. Nahuman nimo i-pray ang kining prayer sa kaluwasan. Yan isimba na ka, kanya magadlong sa kalimutan, yan okay na, luwas na ka. Gamaan ko ka sa langit, luwas na ka. Dili anak ka sa'yo. Ha? Kailangan pagbakutaan mo, katong imong prayer is tinun-anay ito siya. Tinun-anay ang imong paghinulsol sa imong sala. Kung tinun-anay nga ikaw, midawat sa Ginoo sa imong kinabuhi, pinaagi sa pagpakita sa imong tinukod na pagkakristohanon, resulta o bunga sa imong pagdawa kay Kristo diha sa imong kinabuhi. Dili in ana ang kaluwasan. Dili in ana ang trabaho sa kaluwasan. Kaya naman, una, faith is not just an intellectual thing, faith works. Ang pagtuo dili lamang usa ka intellectual na butang, kundi ang pagtuo usa ka pagbuhat. Nasabtan ninyo? Dili lang dahil baluan din mo nga maunay ang pagtuo. Basta butuo lang ka. Dili lang na mao, kung dili adunay pagbuhat. Ang pagtuo adunay pagbuhat. Nga naman, ang hulong Lord tawag kini og glorious master. Yung master, and kung isip nimo sa katao na master, buot pa sa kulikod kaniya. Now, ang ulong Lord, kapingon ta, Lord Jesus, iisip nimo sa master, o ikaw kulikod sa imong master. O kay kulikod ba ka sa imong master, ikaw ang nalagtiya sa imong master. O dili ikaw. Pero daghan sa mga Kristohanon, nagatawag kang Lord, nagatawag kang Lord kay Jesus Christ. Pero kinsay master sa kinabuhi? Kinsay magbuot sa kinabuhi? Ikaw. Diba ikaw? Kita? Nagabuot sa kinabuhi? Ha? Yan sa Old Testament, pag yung tag-master, ang ulipon, hindi sa makabuot ng magalingon. Ang adunay pagdulutan na iya is ang master na nag-ulipon na iya. For example, nadakpan ka o ibaligya ka, ipalit ka sa usa ka adunahan. Ikaw karon nga ipalit, dili na ka makabuot sa imong kaugalingon o sa imong ginabuhi. Kung pagyud na iya, bitayog na iya, kung sa imong sa imong dili ka na makabuot. Kaya adunay pagbuot sa imong discuss kadtong master nimo nga nagpalit sa imo. Kita, isa may nagpalit sa tuwa, si Jesus Christ. Yung sa mga magpalit ni Jesus Christ, inaagi sa mahal na ayaw niya ng dugo. Karon, bumoyngon kita, the Lord, akong gihatag, ang akong kinabuhi ka sa imo. I-consider mo siya nga master, i-ilain mo siya nga master. Since, sa imong paghatag sa imong kinabuhi sa Ginoo, dili na ikaw ang tagiya sa imong kinabuhi. Kung dili, ang imong ihatagan ng imong master na maokay ang imuhan. Pero tanawa, kung saan ang imong. Itawag na po sa Lord. Pero ang master, hindi ka.
Hinanak ka na kuyaw na Kristohano. Ha? Magbuhat ko maging ta. Ang Ginoo dili man hapat bawi ang kaluwasan. Bisa ko pabaglong ko diri luwas na ko kay luwas ko. Once you are saved, you are always saved. Pinuot na, hindi man hapat bawi ang Ginoo sa kaluwasan. Pero na. Kaya ang tao nga luwas na, maulaw siya magpadayon sa pagpakasala. Pero kung wala kay ulaw, magpadayon sa pagpakasala, basig wala din ka maluwas.